no? Okay, ato ning basahon, ibanan ta lang ni kay nagdaghan naman sad ni 188 naman ni pud ka mga text message. Sir, good AM sir. Pwede na ni mamasin ang mga ako ani ni. Ang katuning ako nga ka text may tungod sa magpa Bible study si brother Francisco Rogelio. Okay. Ato ning kuan ato paning basahon kanang imong texter kaluoy niya na kay ang kaluoy ni anak kay butbuton anak sayawa kanang uban nimong texter labihan ka bakakon. Okay, text ni brother Dulping. Brother Dulping kan wa gid koy kuan din na bantayan kagabi nga may nag-text nga binutbot o bakak ang mga text mga reaksyon ra na sa imong gipang text. Kung ingon niini mangyud kanunay ang mahimong butang nga imong ika-text nga murag kontrahon nimo ang mga taong naminaw ning react sa atong programa, magpabilin gid ka nga di ka higugmaon sa mga texter tabangan gyud kag pahit. Pasabi lang og unsay ilang text kay kinigod nga programa mudawat manig reaksyon. So ila tong reaksyon, mudawat pod og contribution, ila tong contribution og unsay ila i-contribute sa imo diring text. Og unya mudawat sa nig question. Kani bitaw among gitagaag panahon ron sa pagtubag imo maning mga reaksyon og mga question, no? So pasagdi lang nga mo react sila. So bahon anang imong termino nga sila butbuton, anak sayawa ug pananglitan maupod na ilang paghuna-huna nga imato pa ning hulubi ka bakakon ug maupoy ilang hunahuna nimong butbuton ka anak kasyawa ug bakakon ang sapoy imong hunahuna ka anak. Okay, ato paning basahon sir kanunay ming nagsunod aning inyong programa sir. Salamat kayo. Ako sir naka-eskwela ko og eskwelahan sa SDA sa una gamay pa man ko unya wa man ko makasigi kay namalhin mi og puyo unya nadasig na manuon ko karong dako na ko naan ako'y pamilya sa sige na kong paminaw sa inyong programa sir. Mag-text ra unya ko nimo kay duna tay sabutan. Dagang salamat si Warren di ay ni sir. Salamat kayo Warren. Salamat ha. Okay. Text lang unya nako. Good PM brother John. Salamat kaayo nga makapalipay kaayo inyong tingog sa kamatuoran. Musmahal gyud si Mama Prida basta kabati sa inyo bisan na stroke na di na kabangon. Naunsa man di ay ning alakawa si Ate Priate. Mo kalitra ko og tunga diha te kaluoy ba sa inyong sitwasyon na stroke di ay ka? Mo kalitra unya ko og tunga diha te kaganina unta to nawad-an lang gid ko sa time unya unsaon man sa dilang mo tunga ra kog kalit diha unos mi naminaw sa inyo lanog mo kaayo sa Bilyaba Brad gikan ni kang Sister Chichay diha sa Bilyaba Lipi. Salamat Sister Chichay o umani mga kuan na nambira gigamit sir. Kana si Brad Dulping ayaw na patuli kay manghunanggaw ra na debate ra ang tuyo ana dugay na siya way bautismo iyang stand. Okay, dagang salamat no kang Sister Chitsay bani o kinsa ni kay maumay na punbok dirigod wa ta kibaw kinsa ni gamit ron sa kuan kana na ang cellphone no. Okay, salamat lang kanang yung ay patuli. Ang tinuod pagkasulti kagabi na nawag si Brother Dulping ay kay namong istoryahan na kagabi unya ni abot sa punto nga ning uyon dagod siya nga basta bautismo tubig gid na bot pasabot nga nahiyag na si Brother Dulping kay iyo man ang giamin. So dili na kaayo ta dinha maghatag pa og mga hait-hait nga mga panghuna-huna tungod kay iya naman nga gidawat ang naa sa Biblia. Okay. Good evening mga brad.
Mangumusta lang ko sa ako uyuan diha sa Ginpilakan. Si Tiyo June Pikit-Pikit o Katia Karing o sa iya pamilya from Tikilyo family diri sa Tambungon. Okay, maayong nga kuan sa mga Tikilyo family diha sa Tambungon. Ya, maayong gabi po da ni Pari Rini Sigarino o nga ubang siyang pamilya ni Kapitan George Luna. Pre, maayong gabi inyo diha pre, daghang kayong salamat. Good evening Brad, may na kuan nadubli pag-send, no? Okay, napatay basahon sir, pangutana ni, so dili usa nato ni tagaan ron og kuan kay ni apay bilang reaction or conclusion ba kaya ni Brother Dulping, sa bilang okay, salamat sa inyo di ay na okay, pangutana man no? Kay kanana ang ato ra unya ning tagaag higay sa pagtubag sir kung ang pangutana gihapon, no? Well, ako malaming atrasan higala kay ug padayunan pa ninako pag sigig basa aning mga text message di gihapon mahurot, no? Kaya kinini ang magsige mag-abot-abot na nahabilin diri sa akong cellphone 183. May na lang ning gidaghanuna kaysa 300 tapin hapit na moabot og 400. Well, sa dili pa pastor mo basa si Brother Levy o pipila ka nga text message ang cellphone ipalihog ko diha sa atong monitor kay sayang kaayo kung mo kuan na gina kay mo reload na po na karon. Okay, salamat Brother Juno nya may gabi des itong mga higala ug mga suking tigpaminaw nga nabot sa tong Sibya karon pinagi sa radio ug ingon man sa to nga Facebook live mo nya adiya karon nakiguban nato sa atong screen ang atong mga higala ato ning pagabasahon diya karon sa nylon si Cristel Dehito ang imong kinakusgang pagumangkon brother. Ma'am, ayong gabi udi kumusta mo tanong o niya ang message din gapabot happy Sabbath ano ang diya sab si Barrel tumakas sa Iloilo City ang ihang message I'm listening. Good evening, happy Sabbath to all. May God bless us always. Okay, salamat kay Brother Will, no? O niya sab si Sister Aida Tirana basa sa Placer, Masbati. Ang iyang message, good evening and happy Sabbath sa tanan kay igsuonan og mga kahigalaan. Regards mo nilang Mama Dorcilia ug Papa Sergio Tirana diha sa Kalambua, San Remigio. Regards sab kay Auntie Frida Malinaw diha sa Lahagong, Medellin. Agit Wilson, Auntie Frida Malinaw, happy birthday sab kay Manoy Renato Tirana. God bless you more Manoy. God bless sab sa atong programa og kaninyo tulo diha Kuya John, Kuya Libby, bro Pastor Joel. Okay no niya diya sab karon si Pastor Rogelio Sabati Edoloberio. Ang iyang message, happy Sabbath ng tulo. Kabuutan ng mga radio evangelist. Salamat sa Pastor noon. Happy Sabbath sa biha nimo. Desab sa Sister Gloria Ferrer sa Lutupan iyang message. Good evening Pastor. Diri sa balay si Dr. Canadalia maghisgot ni ninyo. Naghisgot ni ninyo ganina. Musimba siya ugma. I-greet ko niya kay naminaw siya karon ninyo. Asa ni musimba mo pastor sa Canadalia ano isgot ko na sila sa tuwa ganina. Okay Dok, salamat kayo sa sige nimo paminaw sa tong programa. Ang pinaka nindot gyud na nasulod sa akong dalunggan kana bang musimba kana kay mao nay pinaka nindot kay wa nay lain pa nga pinaka maayo nga desisyon karong panahon na gawas nga ang tao muduol yes Ginoo. Salamat Dok. Musimba ka na ugma unya panalanginan ka sa Ginoo uban sa imuhang pamilya. Thank you so much Doc Janik Canadalia. Dr. Canadalia. Dr. Canadalia diya sa Lutupan. Salamat kayo Doc. Ang diya sab si Edwin Escario ang iyang message, happy Sabbath mga brothers. Lihog ko great og happy birthday sa akong tiyo Lino Tayaktak og sa iyang asawa nga si Tia Sally Tayaktak. Salamat Pastor. Niya diya sab si Nilia Umulon ang iyang message, mayong gabi Pastor, Brad John, Brad Libby, happy Sabbath sa tanan natong mga kaigsuonan. Happy Sabbath no? Naaman sa Department of Health Pastor kay Kuan na nurse.
O niya, sa di pa tamo padayon sa unahan nato sa ding i-greet og belated happy birthday si Sister Mimi Itulin niadto dining August 4. Ika-66 na niya na adlaw nga tawhan. Happy birthday nimo Ate Mimi no diha sa Tabugon. O niya, malipayong pagpaminaw sa mga kaubanan diha. Tanang membros pamilya gikan sa imong pinalanggang bana si Brother Timo Itulin, si imong mga apo. Sila nga ni Sister Charmin Armin o ni Ma'am Rutsini no. Mayong gabi nga nangigaman akong medyo kaubuhan ko, Pastor. Sana si Ma'am Rutsini po na makaubo mo sa ako. Di na lang naiubo na ito, John. Kaya di ako ano niya. Kana. Kinodiasab si RJ Mori Vargas Ibanez di ayang message, happy evening to all and happy Sabbath to all. Kino sa pagkakaroon mo pa niya nakita din sa ato ang monitor ang katong nga nag-view sa atong program nga wala makapaabot og message, igo lang nag-view. Ato tong pagkabasahon karon lang idungan nato sa pagtagad sa pangutana. Sa pagkakaroon wa nam ko lang nakita din ako sa ibalik ang panahon di ani mo, Brother John. Okay, Brother Levi, mas maayos siguro maibanan po na mo ang imong mga text messages do. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi no sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers. Okay, ato ning basahon good PM ninyo mga kuya, gikan ikang GR sa Escalante bisan og talagsang ka-text pero kanunay kong nagsunod sa inyong program si GR ni dere sa Escalante City. Mangutana unta ko mga kuya og tagpila ang trompa nga dako og wattage kuya, kay plano ko duha ka buok. Okay akong paliton mga kuya. Tanawa lang diya sa Escalante City no, sa may electronic center ba yung tanawon. Depende na sa brand. Depende sa brand. Dako-dako na ngayon. 16 ohms, 60 ohms yung paliton, medyo kuwapo na. Pero depende rin na, kay dako o power. Kanamay ko na may tag 300 watts, na 400 watts, na 200 watts. Depende nga sa dako-dako na wattage. May 400 sub. Okay, good PM, Brad John. Kumusta nimo og ni Brad Libby og Pastor Joel? Akong ipangumusta ang tanan nga naa sa maayong panglabas. Atong iampo nga makarecover na si Brad Mario, si Fred Cañete ni sa Cumbado Bateria. God bless sa inyong programa. Wa pa na orang makarecover si Brad Mario o Gazal? Okay. Ato pa rin tanawang uban nga mensahe. Brad, good evening. Please, naalang ko ni Dolping, isa lang pag-ingon. Mateo 28:19. Ipabasa lang siya, ana. Okay. Iyan yung verse na gihatag sa ato listener. Ipabasa lang daw kang Brother Dolping. Okay. Good PM, Brad Libby, Brad John, naunta ko, pangutanan mi, lain ng tala nino. Okay, ako ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutanang entertainment karong gabi na. Okay, ang hinapagpa sa kang Brother Dolphin gihapon na sa nahimo ng reaction while na going on ang pagpasabot nato sa iyang gipangutana about baptismo sa tubig. Niya, sa ato pa Brad, wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Iya ang mga teksto Brad. Kanang pulong ganing sa ato pa Brad, wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Usa na kahuna-huna nga kinaugalingon lamang sa tao, mga pangampas rana. Isang kuro-kuro at haka-haka kung sa Tagalog pa. Sa ato pa Brad,
wa na kinahanglan ang bautismo sa tubig. So dili na tinuod, Brother Dolping, nga wa na kinahanglan ang bautismo sa tubig. Kay ang mga apostoles sa unang panahon ug si Kristo na nagpangwali ang mga nangakabig ilamang gibautismuhan sa tubig. Karon mahitungod anan imong gibarugan kanang bautismo sa Espiritu Santo, kung imong tun-an pag-ayo ang Biblia, ang mga nakadawat sa Espiritu Santo unang-una nagapanglitok sila o nagkalain-laing mga pinulungan. Pangalawa, naghimo sila daghang mga milagro. Kining mga puntuha dapat unta nga imong hinuktukan kung mahitabo bagid ni dinha sa inyong pundok. Di ba? Kay ang gitawag og bautismo sa Espiritu Santo, baliko nako, sila nagapanglitok og daghang mga sinultian. Og ang mga pinulungan nga ilang ginalitok do pasabot nakasulti sila nagkalain-laing pinulungan na sabtan sa tanan. Pangalawa, sila nakahimo sa pagbanhaw sa mga patay, nakapang-ayo og mga masakiton, nakahimo og daghang mga milagro. Kung kini mo'y inyong gibarugan, nahitabo ba nimo sa imong kinabuhi nga makasulti ka na og lain-laing pinulungan? Ug unya daghan ba ang mga kabig nimo sa diha nga ikaw nagbuhat sa buluhaton sa Ginoo sa mas gimo sa mga apostoles? Pangalawa, kamus-a mahitabo nga nakahimo kag milagro, ug kamus-a mahitabo nga dunay nabanhaw sa imo? Kay lagi naghuna-huna man mo nga bautismo sa Espiritu Santo. Pero angay hibaluan mo, Brother Dolphin, nga ang bautismo sa Espiritu Santo wa pud na magkondenar ni ining bautismo sa tubig. Nakuha naman tingali nimo, mailhan man nimo kung unsan nimo pag-ila sa nakadawat sa bautismo sa Espiritu Santo. Huwag kaniya ang mga teksto. Well, akong basahon kung kining mga tekstuha nagdili na ba ngadto sa mga tumuluo nga dili na magbautismo sa tubig. Kay ingon magkasaato pa wa na kinahanglan. So nagpasabot nga kay wa na kinahanglan gid ana. Pero ato kunong basahon sumala sa inyo kaniya ang mga teksto, Brad. Sa Roma Kapitulo 7 versikulo 14 mauni ang imong gitext nga teksto. Nag-ingon din nahibalo kita nga espirituhanon ang kasubuan apan ako lawas nun o gikabaligya aron maulipon sa sala. Naghisgot bagod ni dinhi o kinini ang bautismo. Naghisgot bagod ni dinhi nga wa na kinahanglan na ang tubig sa bautismo. Wa sa word lang nga espirituhanon maunay imong gikot. So this is what? Misquoted. Tanawa kung baliko nahibalo kita. Nahibalo kita nga espirituhanon ang kasuguan. So naghisgot na nga ang kasuguan espirituhanon unya supak rabapod ni sa inyong doktrina o baruganan kaysa una gining pagsulod diri sa atong programa kamong duha ug ang imong anak si Norman ang inyong dayon nga gihiritan kasuguan. O dugay sa nato to nga pagpasabot adtos kahanginan nahilom ra mo kadugay kay ang inyo wa na laging kasuguan. Pero ang gisgutan dinhi espirituhanon ang kasuguan apan ako lawas nun o gikabaligya aron maulipon sa sala. Na karon kung atong tan-aw naa bagod ni dinhi nga gipugnan o gidid-an ang tao nga dili na bautismo sa tubig ang igabautismo. Wa Naumang matingala man ko aning mga teksto nga ibang gihatag nga mura og wa raman layo raman gid kaayo. Layo raman gid kaayo. Unya sulod nimo nga pinunian ko ang sulod nimo nga teksto nga gihatag ang Roma Kapitulo 13 dili Roma buhat 13:24 ato kunong tan-awon kung maghisgot ba po dinhi nga wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig. 13:24 kung basahon kay imo man ning gipadala diri nga text. So nag-ingo kining akong gibasa Brother Bulping mga text ni nga imong gipadala. Okay.
Akong basahan sumala sa Roma Kapitulo 3 ang buhat Kapitulo 13 versikulo 24 unsay gisulti dinhi. Sa wala pa kini siya moabot, si Juan nagwali may tungod sa bautismo sa paghinulsol ngadto sa tanang katawhan sa Israel. So ipalabas nimo nga ang bautismo sa tubig didto ra sa Israel. Dili na nga naman kanang pulong ganing Israel kung imo na nga tun-an ang gipasabot ana chosen or peculiar people. Tandaan nato na. Unya kining bautismo didto ni ginahimo usa sa Israel kay didto man mapadangat pag-una ang maayong balita. Natural didto pa. Apan sa ikaduhang higayon diin napulo og usa unsi na ang gisugo nga pagwalis maayong balita. Niabot na po dito sa tibuok kalibutan tanang katawan nga bautismuhan sila pinaagi sa tubig. Kung kining duha ka bersikulo nimo nga imong gihatag diri, wa sa gidnay makita nimo nga nagdili, nga dili na himuon ang bautismo sa tubig. Diya kung atong tan-aw dinhi Brother Dulping, kung ato ning tan-aw dinhi sa imong gihisgutan wa man ni nagpasabot nga wa na ang bautismo sa tubig. Pero ni ay ako nga kuhaon nga punto dinhi sa Biblia kini dili na ninimo teksto akong basahon. Ako ning ipasupit nimo kung dili ba ang kung bautismo ang hisgutan dili ba tubig. Pamatii ko ni ang Mateo Kapitulo 3 versikulo 5 ngadto sa 7. Ay babadulping. Kini ni dili na ninimo teksto. Ako na ni kay ang kung gibasa kaganina imo man tong gipadala ngini ang mga teksto sa ato padi na bautismo sa tubig. Wa man tong mga teksto nga naghisgot. Nga wa na ang bautismo sa tubig. Pero aron maklaro ato kunong basahon sumala sa Mateo Kapitulo 3 kung unsay gihisgutan dinhi. Sumala sa Mateo 3:5 ngadto sa 7 mao ni ang gihisgutan matod pa dinhi. Pag nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. Tuman-i nga kining Jordan gitawag ni og suba. This is Jordan River. Ni adimi. Ug didto sa suba sa Jordan, iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga parasiyo ug mga sadusiyo ang midugok aron sa pagpabautismo, siya miingon kanila, kamong mga anak sa bitin, kinsa ba nagpasidaan kaniyo sa pagkalagoy gikan sa kapungot nga umalabot. Tanawa ning mga tawhanaa, nangadto ni kang Juan sa suba sa Jordan aron sa pagpabautismo. Kung wa naman kinahanglan ang bautismo sa tubig, nga naman nga si Juan pa man nagpangbautismo dito sa tubig ug ngano pa man nga kadtong mga tawhanaang nangakabig sa pagwali ni Juan sa pulong sa Ginoo, gusto pa man nila nga dawaton ang bautismo sa tubig nga kaha wa naman kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Sa 11 akong basahon Brother Dulping nag-ingon, ako nagabautismo kaninyo sa tubig. Unsa gibautismo? Tubig. Unya ang imuwa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Kung atong basahon ning Biblia, ang imong kaugalingong konklusyon, Brother Dulping, nagkasumpaki og nias Biblia kay ang imong sa ato pa Brad, wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Pero kung atong tan-awon ang ilang mga pagbuhat o mga pagpangabudlay o mga pagpangwali, ang mga nangakabig ginabautismuhan sa tubig. Kung atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang imong huna-huna lagi wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig, nganong gibautismuhan pa man sila sa tubig nga wa naman ka di ay na kinahanglan na. Sa laktod pagkasulti, ang niya sa Biblia mo'y atong sundon og tumanon dili ng imo nga wa sa Biblia. Ang gini, ako nagabautismo kanyo sa tubig tungod sa paghinulsol apan siya nga nagpaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit
ang iyang igabautismo kaninyo ng Espiritu Santo ug kalayo. So niya ka dinhining gulit. Kinsa man ning gipasabot ni Juan Bautista, si Kristo ang adunay musunod pa nako nga bisan gani sa sapot sinina dili ako tapos pagbitbit. Siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo. So ning barog mo nga kamo nakadawat na as bautismo sa Espiritu Santo. Karon kay nakadawat na mamo sa Espiritu Santo kadtong sa panahon ni Kristo nakadawat sa Espiritu Santo, nagapanglitok man tog nagkalain-lain nga mga sinultian. Ug unya kadto sila nakahimog mga milagro. Kanus amani mahitabo diha sa inyong pundok ug kinsa man ang nagapanglitok sa inyo, ikaw mismo, Brother Dulping, kaya ba nimong manglitok ug nagkalain-laing sinultihan ug lain-laing pinulungan? Sulay kuno ko pag-text kuno diri kung pila ka klase sa sinultian o pinulungan ang imong mahimo sa pagsulti, kay lagi nakadawat naman kaha mo di ay sa bautismo sa Espiritu Santo. So literal ninyo pagsabot sa unsa man ni ang Espiritu madawat kanus amani sa duha nga siya pagabautismohan. O bubuhat 2:38 og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, paghinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Unsay dawaton ang gasa sa Espiritu Santo. So silang nakadawat sa gasa, nagapanglitok ug nagkalain-laing sinultihan, nakahimog mga milagro, nakapangayo og mga masakiton. Kining mga butang nga Brother Dolphin, sa imong gidugayon nga 20 ka tuig ka na diha ni anang punduka, the true doctrine of Jesus Defender Incorporated, wa sa 20 anyos wa na mahitabo nga naghimo kag milagro, wa na mahitabo nga nakapanglitok ka na og nagkalain-laing sinultian, kay nakadawat ka na sa gasa sa Espiritu Santo. So ang bautismo tubig ug unya nag-ingon si Juan nga dunay mosunod nako. Kinsa man iya gipasabot? Si Kristo. Nang kining giingon tanawa ako nagabautismo kanyo sa tubig tungod sa paghinulsol apan siya nga nagapaulahi kanako labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako tako sa pagbitbit. Tanawa kinsa nga gipasabot ani ni Apostol ni Juan Bautista nga moabot si Kristo. Nang kining Kristo nga gipasabot ni Juan Bautista nga mosunod nga labaw pa kaniya, wa di ay ni nagpabautismo sa tubig, nagpabautismo. Kung atong basahon sumala sa Mateo 3:13-17, si Kristo nagpabautismo sa tubig ngani ni patong ang Espiritu Santo human sa nagbawat og bautismo. Mamati iragod ko na niadtong panahon sa Jesus gikan sa Galilea niadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako maong may kinahanglan nga imong pagabautismohan, ikaw na hinuon ang mianhi kanako. Si Jesus mitubag kani, itugot lang kini karon aron karon kay angay kanato ang pagbuhat nini sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong ug siya mitugot na lang. Tanawa, itugot lang ni ron aron matuman ang tibuok nga pagkamatarong. Unsa itugot? Bautismo. Pamatiin ha sa 16. Ug sa nabautismo na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig. Asa man na mapahaog ng imong konklusyon nga sa ato pa wa na kinahanglan na ang bautismo sa tubig, nga mismo gani si Kristo nagpabautismo sa tubig kay unsa ang giingon ni Kristo magpagtuman sa tibuok nga pagkamatarong. Mihawas si Kristo sa tubig. Sa ato pa kanang imong mga kaugalingon nga mga haka-haka o kuro-kuro nahimo ng kontrobersiya kontradik dinhi sa Biblia ug tungod niya na di kinahanglan na nga dili nimo na padayonon kay ang nias Biblia mo gisunda mo tumama kung atong basahon nag-ingon ka nga dili na tubig sa buhat 19 1 ug 5 pamatii kuno kung unsa ning giingon ding mo klaro man gid nga tubig gid sa buhat 19 1 ug 5 niya atong basahon ninyo
Kung santay dito si Apollo sa Corinto, si Pablo tapos niya malapas ang mga kayitaan sa ibabaw, nihaabot sa Efeso, diin iyang gikahibalag ang pipila ka mga tinunan. Tanawa, gikahibalag niya ang pipila ka mga tinunan. Mauni ang gipasabot ini, 5 atong basag. Ug sa ilang pagkadungog niini, sila gibautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Tanawa ha, gibautismuhan sila. Karon kanang bautismo sa ngalan ni Hesukristo, maura ba na imong dawaton? Bautismo ba na sa Espiritu Santo? Sila gibautismuhan sa ngalan ni Hesukristo. Unya dinhi naghisgot ba ni nga wa na kinahanglan ng bautismo sa tubig? Wa man ni naghisgot. Nganuman pagabautismuhan sa ngalan ni Hesukristo. Mao nang gihisgutan sa Mateo 28:19 nga panglakaw ka maghimuan yung tinunan ng tanang kanasuran nga magpangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So dinudo nga kini sila ginabautismuhan sa pangalan ni Kristo kay sila ang tao pagabautismuhan man sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nang karon kung ato nga tan-aw dinhi sa Juan kapitulo 1 bersikulo 26 niya nagsulti dinhi Brother Dungpeng, no? Mas maayo man siguro nga imong itiknot nini aron nga masubli ninyo sa pagbasa. Nag-ingo din sa 1:26, 31 ug 33 sa Juan. Nag-ingo no ako masaw na matod pa dinhi sa mining bersikulo nag-ingo. Ug si Juan mitubag kanila, ako nagapangbautismo sa tubig, apan diha sa taliwala ninyo anay nagatindog nga wala ninyo hiilhin. Nagunsa si Juan Bautista, nagpangbautismo sa tubig. Unya ngano di ka manggid magpabautismo sa tubig? Kay lagi bautismo sa Espiritu Santo, dili paggid na katuhuan mo nga nakadawat mo sa bautismo sa Espiritu Santo kay di man mo nakahimo sa nahimo sa nagtong mga tao panahon Kristo nga nabautismuhan sa Espiritu Santo. Kung atong tan-awon ang 31, nag-ingon sa Juan, ako nagabautismo sa kaniniang tubig. Ang 31 nag-ingon din kung atong basahon niningon. Ug ako gayud gani, wala man masayod kaniya, maulamang nga miahi ako aron sa pagbautismo sa tubig aron ipadayag siya ngadto sa Israel. Ang hinungdan dinhi mao nga siya nagbautismo sa tubig aron nga kining Kristo mapadayag dito sa Israel. It means nga kung wala ang bautismo sa tubig, ang anak sa Dios dili ikapadayag dito sa Israel. Kung atong tanawon ang 33 nagingon, ako gayud wala masayod kaniya apan siya nga nagsugo kanako sa pagbautismo sa tubig niingon kanako og pagapuy-an. Ingon kanako na siya nga nagsugo kanako nga magbautismo sa tubig. Unsa di aning bautismo sa tubig? Sugo gud na nga ikaw di ka nagpabautismo. Una ningon kanako siya mang imong nakita nga pagakunsaran ug pagapuy-an sa Espiritu Santo, kana siya mao ang nagpangbautismo diha sa Espiritu. Kamo sa aday kakunsaran ug kapuy-an sa Espiritu Santo sa dinha nga kabautismuhan sa tubig, layo ra ginang imong pangandong nga bautismuhan ka sa Espiritu Santo. Nga naman tuod kaya na panimo kay ang makadawat sa Espiritu Santo ang kadtungang nabautismuhan sa tubig. Mabitaw nga sabihang nabautismuhan si Kristo sa tubig, mikahawas din sa Espiritu sa tubig, mihawas, ug unya ang Espiritu mikunsad. Human na mabautismuhin. So diha ka makabaton og katumanan o paglaom nga makadawat ka sa Espiritu kung magdawat ka sa bautismo sa tubig. Unsay ibautismo? Unsay ibautismo? Mateo 28:19, ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Asa bautismuhi didto sa tubig. Mauna Brother Dolping ang kamaturan nga niya sa Biblia. Well, ang akong mga kauban higala maghatag bugang pa nga pagpatin-aw ni ipalihog basa na pastor na adinhang naa sa atong monitor diin dapita karon ani sulod. Okay, salamat Brother Jono. Ya dia karon si Edelfonso Misa dia say message. Musta mga brother? God bless. Niya ato ning unahog basa ang mga naga-view nga wala mag-message di ay 22 kabok. Dia karon sila si Engineer Ernie D. Kataya sa Dubai,
Florida, Amores Sicarino sa Tambungon, Junior ni Baclabi sa Bugo, Cristel Ihito sa Nailon, Sister Aida Tirana sa Placer Masbate, Angelic Melanie Montero, Nilia Omulon, Danilo Akot Mendoza sa Canada, Richel Itang, Tris Jamin Jaime, Angeline Lagarisa Nunez, Aileen Balbuena, Jimmy Reyes, Edwin Iscario, Julius Villaruel, Melinda Ilustrisimo Santillan, Lovely Bainusa Argelion, SDA Sidio Ginny Bucar, Nico Sina, Vincent Itorma Vistar, Nancy Lauron Barok, Nathaniel Losero Jr. Onya dinhi karon sa ato ang message diaw say mga mensahe nga nidangat nato gikan kang Rosindo sa Panta. Good evening sa inyo, Pastor, og happy Sabbath sa tanan. God bless. Diya sa Barrel Tumakas, kaganina wala daw makita na to ang video, so doon na lang gyud itong video. Wa man gyud mausab, so okay na to, Brother Will, no? Diya sa si Sister Aileen Balbuena, happy Sabbath po sa lahat. Please regards job dyan sa lahat ng member sa Bugo Church, sa ilang sister sisters and brothers. Niya diya sa si Nathaniel Losero, happy Sabbath, Bro John, og sa mga kaubanan watching here in Camotes Island. Niya diya sa si Brother Joseph Kimno, maayong gabi usab diha kaninyo, sir, Pastor Joel Trana, og sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon, maayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon. Ako lang kang Kristo Jesus, salamat sa kanunay nga pagpaminaw og salamat sa pagbasa, Pastor Joel. Happy Sabbath sa tanan mga igsoon. Keep safe. Simba na usab kita ugma. Okay, salamat, Brother Joseph. Now nya diya sab si Brother Will Tumakas. Baptism in water is necessary for this declaration for our acceptance that Christ is our personal Savior. Okay, no? Salamat kay Brother Ruel. Diya sab si Jeffrey S. Arrogante sa Kadawan. Good PM. Happy Sabbath to all. Okay? Happy Sabbath po. No? Diya sab si Gabriel Toto Hokeri. Diya sab yung message, Happy Sabbath, Pastor Joel. Watching from Alipasyawan, Dumaraw, Capiz. Okay, no, mayong gabi diha nimo, Brother Gabriel Toto Hikere diha sa Dumaraw, Capiz, no? Okay, mao pa man ito nakita din sa atong screen. Mo ato ta sa unahan sa paghatag og dugang pagtagad sa pangutana. So man ko kaabot sa pangutana kanina, kinigawas man ko. So siguro ang gisgutan naglambigit gihapon sa baptism, no, kay mao man to subay ra gihapon ni Brother John. So kung atong tanawon mga higala, kung unsa ni kaimportante ang bautismo nga kanang sa tubig, kay maghisgot lagi ta nga wala na ng bautismo sa tubig, murag delikado man kayo. Kay ang nagpakita nga dako kay ehemplo or sample nga ngayon natong sundan mao mo si Ginoong Hesus. Kung atong tanawon ingon siya nga ang akong gibuhat usa ka ehemplo alang kaninyo. So mingon tag ehemplo, angayang gyud nga sundon. Niya gato sa tanawon ang Mateo 3:15 ngadto 17, naghisgot sa buwas Ginoong Hesus nga itugot ng kini karon atong naggibautismohan si Juan. Kay kini may pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. So naghisgot og pagtuman sa tibok pagkamatarong. So kung magsunod ta kang Ginoong Hesus, magpabautismo ta pinagi sa tubig, nagtuman sabta sa tibuok nga pagkamatarong. Nganong gi-apil man gyud ni Ginoong Hesus sa pagkamatarong o pagtuman sa tibok pagkamatarong kung ang tao mabautismohan? Unsa man iyang bot ipasabot or unsa man iyang ipatugkad sa atong mga huna-huna? Kung atong tanawon og tukion ang kinabuhi ni Nicodemo og sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, samtang sila nagkaistoryahanay, dinhi nato ni mabasa sa Juan Kapitulo 3 versikulo 5 hangtod sa 7. Nag-ingon din yung mga higala. Og si Jesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig og sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas ha,
ang igaanak sa unod man, og ang igaanak sa espiritu man. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Sa panahon sa pagtubag ni Ginoong Hesus nini ngadto kang Nicodemo, si Nicodemo mga higala, na-aksyon siya og kanini ang pamalandong nga kalisod mananing igaanak pag-usab nga dako naman kung tao. Mao nang nakaisgot dinhi si Nicodemo sa bersikulo 9. Si Nicodemo miingon kaniya, unsaon man pagkahimo niini? Og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba diay makasabot niini nga magtutudlo ka man unta sa Israel? Kay hunahuna ni Nicodemo mga higala, alahi sa gihunahuna ni Ginoong Hesus mahitungod sa pagpakatao pag-usab. Ayang gihunahuna nga mubalik pa ba diay sa tagwangkan sa iyang inahan? Kay ipakatao kung pag-usab, manyayang gihunahuna nga dako naman siya, di naman siya pwedeng makasulod. Kung atong padayon nagbasa mga igsoon sa unahan, kaya ito man itong giputol, nagingon sa versikulo 11, sa pagkatinood, magaingon ako kanino, nga kami, nagasulti sa among nahibaluan o nagapahingatuod sa among nakita, apan kamo wala mudawat sa among pagpamatuod. Nga naman yun ka nga. Kung atong tanawon mga higala, dinhi sa versikulo 22, ato lang laktawan kay taas-taas manigatong ganiron, nagisgot ang 22. Tapos niini si Jesus og ang iyang mga tinunan niadto sa kayutaan sa Judea. Og didto mipabilin siya uban kanila og nagpangbautismo. 23 nagingon, og si Juan usab nagpangbautismo didto sa Inon dool sa Salim, kay didto daghan man ang mga tubig og ang mga tawo nangadto og gibautismuhan sila. Kung atong tugaron mga higala ang gisgutan ni Ginoong Hesus nga ipakatawo pag-usab, nagisgot dito og pakatawo sa tubig. Kung dili matawo pag-usab pinagis tubig, matod pa sa atong gibasa ganiya sa bersikulo 5, nagisgot nga di makakita sa gingharian sa Dios. Pero ipakatawo gani pinaagig tubig mga higala, makakita siya sa gingharian sa Dios. Samas pananglitan sa unsa nga pagkasulti, nagisgot ang Marcos 16:16. Nag-ingon din ha, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Muntag diha ra kutob no, gisumpayan man og ang dili mutuo og magpabautismo pagahukman sa silot. So mo din ang mga higala no nga madisgrasya gyud ta. So di kay nakutason mga higala kay jutay naman lang ang ato ang panahon. Sa di pa na ko ihatag kang Barlibi ang dugang panahon nato sa ning i-review dinhi atong mga viewers no. Okay no, diha karon sila si Junior Reyes diha sa Lambusan. O niya diha sab si Miko Sina. Sa pagkakaroon mo pa nito nakita dinhi akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Libby. Okay, dagang salamat mo sa pangutana, nagipasupport ni Brother Dolphin ini, naghisgot nga sa ato pa, dili na kinahanglanon bautismo sa tubig, na sa mga verses ni support, pero gitanaw na ko higala, wa man magsulti nga ang bautismo sa tubig, di na kinahanglanon. Gani kon sa Biblia atong nadungog, sa mga bersikulo nga atong gipangbasa din is kahanginan, nga ang bautismo, mo gina siya ang paglubong sa tubig, no? Diin ginalitok sa usa ka ministro ang prosedur nga gisulti ni Kristo sa Mateo 28:19 o versikulo 20. Anya sa atong mabasa mga higala dinhi sa kasaysayan, kining bautismo sa tubig ginahimo ginis mga Kristiyano. Ako ra kuning basahon kining Christian Institution nga libro sa page 21. Ngani atong mabasa matod pa ni Dean Stanley. Kasaysayan ni sa Kristyanismo higala, sa Christian Institution ni gisgutan ini. Matod pa, for the first 13th century, almost universal practice of baptism was that of which we read in the New Testament, and which is the very meaning of the word baptized, that those who were baptized were plunged, submerged, immersed into the water. So giklaro higalas kasaysayan matod pa ni Dean Stanley sa unang 13 ka
gatusan ka mga tuig. Ingon ni nga universal practice sa mga Kristiyano mga higala ang kanang bautismo nga gisgutan sa bag-ong tugon nga kanagyong kahulugan sa pulong bautismo nga matod pa that those who were baptized ang kadtong ginabautismuhan ginaunlod plang submerged giunlod yapon immerse gilubong or giunlod didto sa tubig. So muna gisgutan sa Christian institusyon mga higala, wa maghisgot nga wa na kinahanglan na ang sa unang mga kasaysayan kalibutan sa mga Kristiyano, wa magsulti nga wa kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Gisgutan pa ganin ni universal practice sa mga Kristiyano higala sa unang ini nga first 13th century sa 13 ka mga century higala nga ang universal practice nga ang taong bautismuhan iunlod ilubong ngadto sa tubig. May pagyata basahon no. Matod pa sa The Faith of Our Fathers sa page 277, 1929 edition. For several centuries after the establishment of Christianity, baptism was by immersion. But since the 12th century, the practice of baptizing by infusion pouring has prevailed in the Roman Catholic Church as his manner is attended with less inconvenience than baptism by immersion. Okay, ginisgutan nini mga siberal nga katuigan sa human na tukod ang Kristyanismo, ang bautismo higala pinaagi gyud sa immersion. Naagi tubig ay unlod sa tubig. Sa kasisya niya, apan sukad sa ika-12 ka century, ang practice sa bautismo ginfusion na kanang bubuag tubig ang ulo. Maunay ning patigbabaw diha sa Roman Catholic Church ngadtong 12th century nagsugod. Sila nag-usab. Imbes immersion, sila ning usab nga bubuan lang tubig ang ulo. Ingon ni sunahan nga kini nga kinaiya dili kayo ni hasol kaysa itandi nimos bautismos immersion kay hastang magbautismo mahumod man sad kay mutaak man gatos tubig. So mas dili daw hasol ang bautismo nga bubuan lang tubig sa ulo. Pero nasukwahi na sa kahulugan sa pulong bautismo nga ang taong bautismuhan iunlod ngadto sa tubig. So muni kasaysayan higala nagpasabot nga gi-confirm nila nga ang bautismo sa Biblia immersion gikan yun sa panahon pagtumaw sa Kristyanismo hangtod karong panahon ng higala wa magsulti nga wa kinahanglan na ang bautismo sa tubig. Ang Catholic na nag-usab ana o dinapoy mga bagong Kristiyanos nga nag-usab nga wa na tubig-tubig munay kuyaw kayo bintaha pa to na ibubuang tubig ulo. Ang problema ang kanang wa na tubig-tubig bautismo kuno gihapon munay atong hinuktukan higala wa nam time ako ibalik ang panahon ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Libby no. Niya naman ato nakita din sa atong screen sumwadto ta sa ato ang theme song. Along dalampanan ug magkagahon nga Dios nga kastronos kasan sa langit daghang salamat sa imong mga pulong nga paabot sa dulong ng sumiri Panginoon. Manalangin na sila gihas pagsulo kani maging pangayo namo kini tulungan ka Kristo nga tuod sa Dios nga mga dalawas. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Ininalaman ang inyong kagalaan sa Panginoon, Pastor Joel Tirana, o bantang Pastor Berjun Kabadi, o kang Brother Libby Clavis, o ilang yung ubos ng dalagig surab, valid road nito na ngayon sa inyong mga gabi. Daghang salamat sa inyong pagpamilya. The Bible minute, you hear the truth, but it will never convert you with Allah. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.